Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan. No? Adlaw dahil ng Sabado, November 9, tuig 2024. Karon atong ipadayon ang katapusang sumpay ning atong sugilanon, ikaanong adlaw sa mga aso ni Kuya Gulyat, Juan Hugawan. Mao ni siya ang katapusang sumpay mga ka-DJ, mga ka-listeners, og sa Lunes lain na sa tang sumpay, lain na sa drama atong i-upload. Karon no dito maglangan atong sugdan ang katapusang sumpay ni atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Gulyat, Juan Hugawan. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Si Kuya Gulyat! Mga bata! Amen ni Kuya Gulyat! Kabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulyat! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay doon ako espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Pareho mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Igo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata! Kumusta ka punta na? Oy, ani kita sa katapusang sumpay sa kung aso ninyo ni si Manahon nga nagluhan. Juan Hugawan apan sa dili pa. Ato si Pebaw ninyo hanga karong umaabot Disyembre 9 doon na tay drama diha sa ilahang former Mayor Julie Flores ang tagsiya sa GNF Auto Parts and Services, GBH Trans o sa Brit Food o sa GBS Trans o sa Brit Food and Catering Services. Makikita tayo din ha sa ato ang patupat barili sa drama na to din nga langit kakilat ko. Makikita tayo din ha. Unya sa dili pa tamo padayon mga bata, pangmustaon na to ang tanan na to mga kaigsunan nga namati karon nato, okay? Dili lang kita bilang sultian di katapos ang sumpay sa akong aso ninyo, Juan Hugawan. Kung asa ko nimo napalit, basi na ibaw ang mga nagtrabaho dito kung asa puyo ang Toy Fairy. Tuod no? Sige. Dili ta magosi kog panahon dino. Kinahanglang matultulan na dayon nato ang balay sa Toy Fairy sa labing daling panahon. Kung dili, basin og dili na ko mabalik sa akong pagkabata. Narituan.
Maayong adlaw, sir. Mangtana lang ta ko. Usa man ano? Kining robot nga akong dama. Dini man ko palit ini niya. Utod. Featured product nila mo din eh. Kuan ba? Sir, ang tanaon ta ko, sir ba? Kung kinsiti nagbaligya ini, nakalimot manggod ko. Si Miss Gazelle. Miss Gazelle? Mao ka na daw. Nga naman unta, ha? May problema ba sa ibong duwan? Waman. Pero sir, pwede mangutana kung niya ba si Miss Gazelle? Uy, wa naman siya din hidong. Nahuman naman gud ang exhibition. O di siya empleyado din eh. O panagsara nga doon nami i-feature nga exhibitor o mga duhaan. Mao ba? Sir, last na lang nga pangutana. Kibaw kagasa nagpuyo si Miss Gazelle? Wasa ba kumahibaw siyang address doon? Ay. Okay, sir. Sige, Salamat, ha? sir. Okay. Us kabiyaan, ha? Bangat sa ilong. Ay, saan may naturon niyo rito? Asa man na to pangitao ng Vice Toy Fairy? Nilitangay mo, Surinder. Dino. Nangita patag laing pagi. Ay! Tuwaan niya sa kingan. Ibanggaan ko. May open ng iyang pultahan. Uy, may papel nga na sa sud. Akong kuhaon. Uy, hala. Ang price tag man ninyo rito. Ansa. Ug may nakasuot. Miss Gazelle? Address ng nakabutang sa papel, Dino. Katultol ko, anak. Doon na sa among school. Mo ba? Spetong di paabot. Tana, adoon dayo na to. Bangag sa ilong. Thank you, Toy Car, ha? Sa imong pagpangita sa kong Pinoyanan, imong makatunan nga dili sayon makuha ang tanang butang. Og tungod ni ini, makaamgo ka unta og mohatag og importansya sa tanang butang nga gihatag kanimo. Dili kay usikan pinaagi sa paghugaw-hugaw, pagbaliwa, og pagsalikway sa mga butang nga sa imong tan-aw wa nay kapuslanan. Narituan. Kiniya pa man tagalakaw. Ang tudon, pamangya po tayo nakita niya ba sa Toy Fairy? Sige lang ko, Dino. Basta, padayon lang. May TL! TL. Tigawang lalaki, atong pangutanon. Noy, nakatultol ka asa ni Davita? Siya man niya, Oo, nakatutol ko niya. Padayon mo nakaw niya sa unahan. Unya, di ko musto anang may skina. O siguro mga 5 minutos lang, imo lang makita kinimaw nga dress. Mau ba? Sige. Salamat, Noy. YHY. Masa man na? Yaya. Bangag sa ilong. Tanan niyo rito, Juan. Ma'am, sir, di among contact number. Kung may mahibawaan mo, kontaka dayon mi palihog. Okay. Okay, ma'am. Okay. Okay, Chief. Okay. Salamat. Salamat sa update. Unsa ni balita? Clear, ha? Unsa ni balita, ha? Kuan. Doon ako na may tawag sa presinto. Bahin kang Juan. Pero sa diyang sukit-sukit sa hipi, murag,
False lead lang ko, no? Unsa? Abi ni mo, Lira. Wa ko makasabot. Kung anong nahitabo ni nato. Ang nakapait pa yun, kinahanglan pamawa si Juan aron magtinabangay ta. Unsa may nahitabo, Lira? Pride. Pride siguro. Mas gipili na ako nga mamahimong sakto kanunay kaysa paminawon og sabton ka. Og i-preserve ang atong relationship. To think, dagan ang tatang nagian pero giusika na to ang tanan. Ug wa atong gipaglaban ang atong partnership. Arman. Arman, mas may pasiguro nga ipaskilan ning tanan natong mga papers sa gawa sa eskwelahan ni Juan ug sa ubang parte sa kadalanan. DJ Kung may Lax Remix. Adto na lang balik og tuog sa bahay aron sayo na nako ang pagsangpit nimo for any development sa paggawa ni Juan. Aron kun doon na may manawag, at least kitang duha din ang makikita o mukuha sa atong anak. Mahimo ba? Of course, Lira. Salamat. Salamat, Lira. Sige na. Aron taas-taas nag-agi. Nirito, hapit na gyud mo gabi eh. Ingon tunti ko ang lalaki nga katubang atong gipangutana good. 5 minutes ako na ta makalikog. Kanya, makitaan ko na nato ang bahay sa Toy Ferry. Pero, maragtagtao na tang galakaw. Wa man po ipahay diri, oy. Daan man po ni nga tong giagian. Sa una lang, hindi tuloy sa Toy Ferry na kasaamtak. Na, kun mao, mas madugay sa tainin niyo rito. Huwag na lang, Dino. Ayaw na pag senyorito na ko. Friends na to, dili ba? Oo. Kung dili tungod nimo, dili ni nako mahimo. Unsa man, ganahan kang mopahuway una. Ayaw niyo, ang Juan. Mga chailong, kaya pa man ako. Eske, Ha? Sangguni ang kabataan? sure ka? Oh. Lingkod na lang una. Kasadapin sa dalan. Okay. Makatakod man ka. Dino, iway agin ha. Ang say, tiway. Thank you. Makatakod man ka. Mga chailong. Thank you, bisan kun awayo na ka sa una. Imong hapon kong gisabot. Wali kaso eh, migo Juan. Don't worry. I won't forget my promise to you. Mabalik lang ko sa akong pagkaako. I will make sure ma-enjoy po nimo ang mga butang nga naan ako. Og mahatag ko nimo ang tanang toys nako nga naa sa akong room. Migo, di man tungod ana, mawang gitabangan ti ka. Gitudluan naman ko sa akong mama. DJ Lax Kinahanglan, Remix. magkamao kong matabang sa mga tao nga nagkinahanglan ng tabang. Bisan pag duwaan, parihan mo. Kabuutan din nimo, Dino. Kabuutan nimo. Liwat ka sa imong mama, Mercy. Salamat ha. Sige man kag salamat, oy, migo Juan. Wapagaling na to mahuman ang atong mission. Tana! At tana! Uy, lo! Si Lula! Tekan kigda! Ako sana siyang tabangan, migo Juan, ha? Okay. Sige. Lula! La, ako nidaan ang imong ubang butang bi. Pinagkalisod man ka. Ay, salamat, Dudong. Mula bang ka diya sa atbang? Unta? KM. Kun mao.
Palamyunti ka. Ganit na ko la. Oo, sige. Salamat. Dali. Palabang na ako si Lola. O balik na ko sa akbang. Ano makapadayo namin ninyo rito sa among lakaw. Dili, kinahanglang maluwas si Dino. Nabalik na ko sa pagkabata. Si Dino, ako aton. Dino! Ganito, salamat sa pagluwas na ko ah. Iko, napalik ni ko kasi mong pagkabata. O Dino, nawa na ang girl sa Toy Fairy na ako. Yes! Yeah! Juan, Ang Toy Fairy. Juan, gusto na kang pahalipayan. Salamat nga naka-realize na ka nga kinahanglan nga imong hatagag importansya ang mga butang nga gihatag kanimo ug ang mga tao nga nagmahal kanimo ug nagpangka. Ug tungod niini, ako nang kiwa ang silot nga akong gipahamtang kanimo. Tungod kay nakat-on ka na sa paghuna-huna sa uban, kaysa unahon nimong imong kaugalingon, Juan. Makamao ka nang mo sakripisyo. Thank you, Miss Gazelle. Pag binuutan na kanunay, ha? Sama ni Dino. Tiwai, thank you, Toy Fairy. Juan? Anak! Dino! Anak! Anak! Daddy, Mami! Anak! Mami! Sinagtabo, ha, Juan? Daddy, you won't understand. Pero, I'm back! I'm sorry for making you worry. It's okay, anak. Ang importanteng na balikan na mo. Let's go back home, Juan, ha? Dino, salamat kaayo. Daddy. Tud. Thank you, Dino. Daddy, Daddy. Why isa pa yan, ma'am? Sir. Happy birthday, Dino! Happy birthday, Dino! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Dino! DYN. DYN na siya na? Thank you, Migo, ang akong RGL di mo, oh. Ang si RGL. Regalo! Wow! Thank you, Miguan. Oy, thank you sa pa-party, Ma'am Lira, Sir Arman, thank Wag you. isa pa yan. Wag isa pa yan. Makatakot Siyempre, kini ko. best friends good ni Juan. Ug dato pasagdan nga moagi lang ning adlaw nga way celebration. Og siyempre, special kanina ko. Kay primerong higayon ni nga ni Aslira, sukad nga balik ko dinis bahay. Sunod baby na sad ha? Oh, sorry. May mga bata man di ay. Why, it's why! Unsa man ha? Yeah! Ganahan ko na, ma'am. Dad, gusto ko doon ay manghod. Din ako, si Dino, o si Kuya ang iyang mga big brothers. Yeah! One happy family now niya. Yeah! Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Di mo igala na tapos kung aso ninyo ni Sibanao nga nagluhan, huwan hugawan din lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitra dalit ka na to sa Arimen Drama! Ang nga bata, ni tatay mo tuman.